Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Kamu nagtanaw og naminaw sa YouTube channel ni Ate Gems. Please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga videos nga repurpose nga wa na ninyo makaplagi sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, maayong adlaw nimo labi na gyud sa imong mga followers sa imong YouTube channel. Just call me Jacob, 27 years old ang pangidaron. Ang akong kinabuhi, sukat pa sa pagkabata, dili susama sa uban nga giatiman silang inahan, amahan ug ubang miyembro sa pamilya. Okay ramen noon kay bisan og nagdako ko sa balay sa akong best friend nga si Manny. Ilang akong gipangga nga sama sa ilang kadugo. Ang mama ni Manny ang muligo, mupakaon ug muilis nako kada buntag. Sa di pa ko muskwela ug siya pud ang mukuha namo sa eskwelahan. Kung buto na naon, angay ko nga maka-feel og sadness o di ba kaha abandonment kung mao man gani ni ang saktong term. Pero wa ko ka na mabati, bisan og kausa. In fact, I love my father and brother bisan og tagsara nako sila makita. Swerte na kay ko nga makakita ko nila once a month. Kasagaran kausa sa 5 ka buwan nga mobisita sila nako usahay sa kong eskwelahan. Usahay sab sa balay nila ni Manny. Kaya nga akong papa o papa ni Manny mag-best friend man. Sama niya itong usa ka hapon sa mong school nga naghangos nga nagdagan si Manny paingon nako. Jacob, nasa gawa sa school imong papa o si Kuya Robin no? Matod pa niya. Paspas pa sa kilat nga nakadagan ko sa gawa sa mong school ug tuod man. Nakita ko dayon ang pamilyar nga autong itom na sinaw kaayo. Nakasasud si papa sa auto. Unya si Kuya Robin lang ang nitagbo nako. Jacob, igsoon ko, kumusta naman kadong? Tagbo pa ni Kuya Robin nako dayong gakus kanako og hawk sa ko ang agtang. Okay lang ko kuya, pero gimingaw ko ninyong duha ni Papa. Tubag ko pa nga to niya. Pasensya na ha. Saan nga, busy man kayo sa atong negosyo. Dili pwede biyaan. Don't worry, kay kining tanan, kining mo mga paningkamot para sa imuhan ni. Matod pa ni Kuya Robin. Ano sa man kung makauban ninyo kuya? Gusto ko nga makakita sa atong business. Gusto ko nga moapil para maduol na ko ninyo ni Papa. Igo lang ni smile si Kuya Robin ug ningon nga, Pohon Jacob, magkauban na ta, kitang tibok pamilya. Unya nakita rin nako nga nidawon ang bintana sa itom nga auto. Nakita ko si Papa nga nagpahiyom nako ug nagsinyas nga musud nako sa auto Papa Joe. Walay kabutangan sa kalipay, diyang nagakus ko na si Papa. Nganon di man ka munaog sa auto pa, pangutana ko pa niya, samtang padayon ni sa paggakus nako. Ko anak, sakit na mo kaya akong tuhod. Kibaw na ka, old man, dili na ni abti ka kung panlihok-lihok, sama sa mong Kuya Robin. Tubag pa sa akong Papa. Wa man lagi kay sungkod. Ngayon ta magsungkod ka para makalakaw ka. Nipahiyom lang ang akong amahan, dungan sa paghatag sa mga pasalubong niya nako. Unya human niyang hangup nako, gipakanaog nako sa sakyanan, kay moadto na sila si Kuya Robin. Happy kayo ko. Happy kayo ang kong best friend nga si Manny, kay apil man siya sa gihatagan og duaan nga robot. Gikan kang Kuya Robin. Kung sa ihatag ni Kuya nako, doon na sa siya ay iyaha. Kanus asa makabalik siya si Kuya Robin no? Para doon na sa tayo new toy nga imported. Pangutana pa ni Manny nako. Sa Christmas na sa siguro or di ba New Year? Tubag ko pa. Nakita ko dayon nga nangunot ang agtang ni Manny nga murag dunay lawom nga gi-analyze. Jacob, kasi paminaw ni mo sa imong papa o igsuon. Wa ba ka magduda? Sige mangyuta og tanaw og mga gangster nga movies. Unsay ibot ipasabot ni mo Manny? Pangutana ko pa niya. Ang imong papa ba, mura lagi na og hari kung mupurma. Si Kuya Robin kay murag bida sa gubat-gubat nga salida. Unya ilang auto itom nga sinaw kaayo. Nya, naa sila'y bodyguard. What do you think? Unsa kay negosyo sa inyong pamilya no? Ay, hugaw lang kaguna-una oy. Bodyguard ba oy nga trabahante man to sila sa negosyo sa kong papa. Kanang pag imong overthink nimo ba, resulta na sa sige nimong tan-og mga action movies. Tubag ko pa,
Dayon gibiyaan si Manny siyang gibarugan nga sigig pangawt sa iyahang ulo. Bisan gamay Papa Joe, wa ako magunahuna og bati nga negosyo sa ako ang family. Nakibaw man ko sabot pasabot ni Manny. Nagduda siya na drug lord ang akong papa. Hinoon, nasa ko nahuna nga excited na pug ko nga makakita sunod sa kong papa og Kuya Robin. Bisan og tagsar ko makita nila pero love kay nako sila. Kay sila ra ang namatan nako buot kay wa man ko makakita sa akong mama ever since. Matud pa ni Kuya Robin nga namatay ang among inahan diyang iya kong gipanganak. Samtang nagdagan ang mga adlaw, usar gyud ang akong gihandom pirmi. Ang makita ko na pagbalik si Kuya Robin o Papa. Tuod man Papa Joe, sakto ko sa akong pagtuo. Christmas Eve diyang niabot ang grupo nila ni Papa o Kuya Robin. Silang duha lang ang nisaka sa balay ni Manny. Unya doon na pa sila daghang regalo para namong tanan. Malipayon kayong nagstoryanay si Papa o ang parents ni Manny. Samtang si Kuya Robin nagduwa na mo o si Manny o computer games. Ni-stay sila until 12 midnight. Unya, nananghid nga manlakaw na. Tulin nga ng labay ang mga adlaw nakagraduate namin duha si Manny sa high school. Unya nagplano na sa mong kurso nga kuhaon sa college. Pareho ming engineering course, mao nga pareho sa ming school. Si Manny, chicks boy kayo, samtang ako may pagka-reserve ang type, kay pilian kong babae. Doon ako igipangita nga quality sa babae. Nawa pa na ako makit-i. Mga hangtod niya itong mga edara, nako, wa pagyug ko makauyab. Third year college ko diyang dunay good and bad news nga nitabo sa akong kinabuhi. Usang adlaw niya na niabot si Kuya Robin nga wa si Papa. Hinoon doon na ni bit-bit nga murag sinaw nga gamay nga banga. Sud niya to. Mao, ang abo sa patayng lawas sa ako ang Papa. Niga ko si Kuya Robin nako samtang bit-bit paghihapon ang urn sa akong Papa Joe. Nagilak si Kuya nga nipasabot nako nga nakabsan daw sa kinabuhi ang among amahan tungod sa iyahang sakit. Pila ka adlaw nga nagbangutan ko sa kamatayon ni Papa. Wa man lang ko niya makauban og dugay. Sa tinudanay lang wa gani ko makailan niya. Kung sa iyang paboritong food or favorite sports, favorite color ug uban pa. Pero bisan pa sa ako ang kasub-anan usa kaninot nga balita ang ako nadungog gikan kang Kuya Robin. Anino ko magstay Jacob, mapalit ko gatong balay. Tugod kong negosyo din Sugod karon, arin ako puyo. I will take care of you. Mao na niyang katumanan sa mong wish nga magkauban ta pirmi. Nakatuo ang akong mga luha sa kalipay mo nga kadto ang pinakamalipayong oras sa akong kinabuhi, Papa Joe. At last, makauban ko na pirmi si Kuya Robin. Halos di ko makatuo nga mura lang ko nagdamgo. Pero mao may tinuod. Way kabutangan sa akong kalipay. Ang sobrang nag-goal sa balita mao si Manny. Kay kuno di nami magkauban. Nihilak pa gani ni dihang namutos na ko sa akong mga sinina o gamit. Okay ra brad, uy. Ikaw na sad mo ato sa mga pirmi. Duol raman sad ta. Nara ko sa kasyudad, mga ayo gul-gul diha. Sulti ko pa sa akong best friend Papa Joe. Dream come true gyud ang nitabo sa akong life. Wa na ko'y pangitaon pa. Pinagi kang Kuya Robin, doon na ako'y instant mama, papa, brother o best friend. Unsa pa akong pangitaon. Sa halos 2 katuig na mo panag-uban, feeling na ko iya kong gipamper kay siguro nibawi siya sa mga panahon nga wa mi nagkauban og puyo. Spoiled brat ko kang kuya. Sa mundo ha, pirmi siya mawahi. Di bali nang mura siya babae nga tiglaba sa among sinina, tigluto og tiglimpyo. Wa magud mi katabang kay di mosugot si Kuya Robin. Ang among kauban mao gyud tong duha ka lalaki nga pirmi lang kauban ni Papa sa una kada visit nila niadtong bata pa ko. Niadtong gitawag ni Manny og bodyguard ni Papa ug Kuya Robin. Silang duha sinaligan ni Kuya sa iyang negosyo nga auto shop, modification, repairs, and services. Nagbayan salpod si Kuya ug mga second-hand nga mga sakyanan. Basta all about cars ang business sa kong Kuya Papa Joe. Napod siya yung mga display nga vintage cars nga for sale. Lahi po niya mga collections.
Ang time ni kuya nagtuyok ra nako ug sa iya mga sakyanan. Wag ko kabantay nga nagka-interest na siya og babae. Sa gikengon ko na nga daghan og mga nindot nga sakyanan ng akong kuya pero ang iyang gipagamit nako usa ra gyud ka buok katong second hand nga old model nga magsigi pa og kaguba. Graduating na mi sa college duha ni Manny dihang sige nighulhog nako nga isibat ang usa sa koleksyon ni Kuya Robin nga sakyanan. Istrikto mugod kayo si kuya basta car na ang isgutan, inampingan kay ni niya. Pero ming sinaw, wag yung bisag gamay nga abog man lang. Walay salik si kuya nako, kay kabaw siya kung sa kumo drive. Mo nga di ko niya pagamiton sa mga inampingan niyang mga sakyanan. Pero sa kay gayon, ana, nasusulan ko ni Manny nga isibat na mo ang usa ka sports car nga para iapil na mo lumba. Pagkasunod kadlawon, nilampos gid mi si Manny pagpasibat sa sakyanan ni Kuya Robin. Pagabot sa venue sa drag race, dagan kay nakadaig sa dala namong sakyanan. Na very cool ug maayo kay pagka-modified. Proud kay ming duha ni Manny, labi na nga daghan kay mga babae nga nagpa-picture sa sakyanan nga among dala. Pagkaugma, mga alauna sa hapon ako nakamata kay buntag na mi nakaulit ni Manny. Napukaw ko sa bugnaw nga tubig nga nagtuto sa akong naong. Napugwat ko, diyang nasa akong tungod si Kuya Robin nga nagdala o sa kabasong tubig o gipisik-pisik sa ako ang naong. Pagmata Jacob, matod pa niya nako nga isog kig naong. Nga naman kuya, mamahaw na ta. Tubag pa na ko niya dungan sa kong panghiwatid. Mamahaw, ignanoon og usa ka kaadlaw nga way kaon ron. Kung isibat ganini mo akong sakyanan, dapat kung usay purma pagkuha nimo mao sa nay purma inig-uli. Dapat walay tatsa para di ka mabuking. Nasuko si kuya nako. Sa gikingon ko na, duha ra importante siya kinabuhi. Ako ug ang iya mga sakyanan. Tinood nga gispoil ko ni kuya pero kung sakyanan ang gani ang istoryaon, istrikto kayo na siya. Iya kong gisermunan kay wa ko mag-aagi og kalisod mao nga yanuhon ra nako ang mga butang nga iyahang giampingan. Dapat kuno nga magtuon ko nga magpaka-responsable. Ang punishment ni kuya nako niadtong adlaw kay gipalimpyo ko sa tibok balay unya di ko makakaon kundi ko ma-arrange tanan apil na ang garahian. Paglakaw ni kuya padung sa iyang shop, mao po na pag-abot ni Manny kay gitiksan ako siya nga magpadala kog food. Nya plano pod nako nga siya nga akong palimpyon sa balay kay iya hamang sala tanan. Kay siya nagsusul nako nga isibat ang car ni kuya. Limpyo na tanan ang balay kay si Manny ang akong gisugo. Niya pagkatotood, niabot pod ang staff ni kuya kay gipahagdan ko og pagkaon. Pinangga kay kang Kuya Robin sa, di siya kantos. Unta, napukoy kuya sama kang Kuya Robin. Matod pa ni Manny. Kuya, bitosa na nimo? Pamilya man yan tanaw nimo? Same thing dito pa ko sa inyo agad nga gipakasama po kong anak sa imong mga magpapa. Tubag ko pa. Nakarealize ko nga dili ko angay abusaran ang kabuutan sa kumaguwang. Mga sugat niya to, wa na ko magpabuyag niya. Di na ko manghilabot sa iyang mga sakyanan. Pero sa kaadlaw niya to, naguba ang gubaon na daan akong service nga may bugtong gialawra ni kuya nako nga akong drivean. Kuya, pwede ko muhuam sa mong usa ka sakyanan kay nako yadtuon nga importante. Sige, gamit lang pero kabaw na ka sa rules ha. Kinahanglan nga kung unsay itsura sa sakyanan pagkuha nimo, mao sa nang pagbalik ana. Okay, Jacob? Matod pa ni Kuya Robin. Sure kuya, trust me, ampingan ako na imong car sama sa pag-amping nako sa akong uyab. Ngano? Doon na kayo uyab? Naguyab-uyab na ka nga di man gani ka kamao mo labas sa imuhang brief. Nisinta na sab si Kuya Robin. Kaseryoso sa nimo kuya oy. Di nagyug ka majokan. Di pa ko mo enter ana oy. Ikaw say una. Kay kung babae pa ka, hapit na ka magmenopost. Wa pa gyud ka magminyo. Joke pa nako sa kumaguwang Papa Joe. Basta ang sakyanan na gani ni kuya nga akong gamit, di gyud ako malikayan nga mahambugiro ko og slight. Lingiyon mag ko sa mga tao. Kay bawo na siguro ko kung sa akong boat ipasabot. Nag-enjoy ko sa akong pag-drive ug medyo kusog ang akong dagan.
Wa na ko magmain sa mga makaagiga libaong unya doon na pa'y kanal nga tubigon kay lagi nag-uwan sa kadlawon. Mo na lang ko nakita ang side mirror ang usa ka babae nga naa sa daplin nagwara-wara siyang kamot. Unya gisinyasan pa ko sa iyang middle finger. Napiksan din na akong lapok ang maong babae. Nakonsensya ko sa gibuhat mo nga niatras ko kay mga ko sorry sa babae. Diyan ako siyang tungod ug naklaro na ko ang iyang tsura. Guwapa siya, Papa Joe. Ang iyang beauty lahi sa bang mga gwapa nga akong nakitaan. Sorry kay ma'am, wa ko kabantay. Matod ko pa sa babae nga purting sukuan ini. Sorry sa imuhang mata. Nagkiat man lang ka. Basta nalimot ka nga diliray kay kamao nga dili kamo yung mga dato diri nga disakyanan ha. Nga kamo ri tag-iya ning kalsada. Patas sa ta ha. Pobre or dato. Priyotang na ikatungod sa kalsada. Kay public ni. Sa gikaingon ko na nga wala ko tuyo ma'am. Pasensya na. Kung sa may mabuhat na ako, ihatod na lang di ka kung asa imong adtuan. Tubag ko pa niya. Wala na. Tungod ni mo, malate na ko sa kong job interview. Tungod ni mo, nasayang ang opportunity nga makatrabaho ko. Grabe kaisog ang babae, Papa Joe. Murag machine gun ang baba kay nagpakapaka. Ihatod di ka sa company nga imong gi-applyan ma'am, basin uga napay time. Offer ko pa ngadto niya. Unya, kung saan ako pagtubang sa manager nga nagkahugaw naman niya akong sinina. Strikta pagyapon niyang tubag nako. Oh, ibalik ti ka sa inyo. Magilis kag sinina unya, ihatod ti ka sa imong gi-applyan. Offer pa nako niya. At first nagtuo ko nga dili siya mosugot, pero nisakay bitaw na siya og diretso sa sakyanan dayong sulti sa address nga iyang gipuy-an. Dili ra layo sa iyang gipuy-an mao nga dali ra mi nakaabot sa ilaha. Nagpaabot ko niya nga nag-ilis unya paghuman ako siyang gihatod sa address sa kumpanya nga iyahang gi-applyan. Kuwang na lang nga paluparon na ako ang sakyanan kay lagi gidali-dali ko sa babae para makapas pa kuno siya sa iyang job interview. Og tuod man nakabot pagid mi on time ang babae. Dali ni nga ninaog ug wa man lang gani mananghid nako mga dahi sa ko nga ninaog ug ako siyang gialihan sa iyang atubangan. Miss, pwede ba may bawaan imong pangan? Di ti ka pagyon kung di ko na masultihan sa imong name. Nang yamid ang babae kanako og ningon nga Bianca. Dayon dagan palayo, Papa Joe. Pagkaog maniyana sa iyo ko nga ni mata kay plano nako nga tuon silang balay si Bianca. Namasin ko nga nadawat siya sa iyang trabaho ug basin magsugod na siya sa work. So ako ang mohatod niya sa iyang first day sa trabaho. Pero paggawas nako sa akong kwarto, si Kuya Ruben ang nisugat nako. Dali Jacob, doon ako ipakita nimo. Matod pa ni Kuya nako. Unsa man na Kuya? Doon na kay surprise nako. Ipalitan ako nimo og bagong gawas nga model sa cellphone. Wa ni tubag si Kuya, pero ni sinyas nga pasundon ko niya didto sa iyang garahian ang among puenteriya. Dali, doon ako ipakita nimo. Dire kita kani. Matod pa ni Kuya Ruben. Dungan sa pagtudlo sa sakyanan nga akong gihulman kagahapon. Ug tuod man nakita din nako ang gamay kayong scratch sa lawas sa maong sakyanan. Hala ka Kuya, dili gyud ako ana. Kinagamping baya gyud ko gahapon. Hinara gani akong padagan gani. Imposible kayo nga ako'y naka-scratch ana. Nangaturungan pa ko, pero wa gyud siya maminaw nako. Di nako maminaw og rason. Nasayod ka na siguro sa imong silot. Tubag pa ni Kuya. Yes Kuya. Nasayod kay ko sa akong punishment basta makasa ako nimo. Ako ang matrabaho sa tanang trabahoon sa balay. Unya, di ko makakaon kung di ka masatisfied sa akong trabaho. Naglingkod si Kuya sa sopa, samtang nag-atang sa akong pagmap sa sahog. Samtang siyog limpyo nakarealize ko sa kuang sala. Sala nga to kang Kuya, mo nga nakahukom ko nga muhang ko na lang. Kuya, murag ako gid siguro nakasaghid ato. Sorry Kuya ha, huwag gina ko tiyo Saksi ang Ginoo nga nagamping ko sa pag-drive. Pero kung ikaw pa'y nasa akong sitwasyon nga makita og tao nga nagkinahanglan og tabang, tabangan gyud nimo. Unsa man sa napalusot nimo Jacob? Tubag pa sa akong Kuya. Kagahapon man gud, doon sa kababay nga ako nalabyan sa kalsada. Naghilak siya,
Mao nga akong ginungan o gipangutan ako sa problema. Ang iyang tubag nako nga padung kuno siya sa job interview. Pero dunay usa ka kaskasero nga nag-drive ug napiksan siya lapok. Nagkalapok niya siya mo nga naghilak siya kay malate na siya sa job interview. Kumupauli pa siya sa ilaha mag-commute para mag-ilis. So ako kuya, magiluluyon man jud ko. Naliwat siguro ko nimo mo nga ni-offer lang ko nga ihatod siya. Nagpanlingo-lingo si Kuya Robin nga nakapanakla pa sa baba. Kung naitabo pa nga batignaw ang babae nga imuhang nakitaan, oferan ka nimo siya tabang? Pangutana pa ni Kuya nako. Ha? Giyon sa man nimo pagkabaw nga gwapa ang babae kuya nga wa man ko'y gi-mention nga itsura sa babae. Paghilom na Jacob. Nagutman na siguro ka. Lakaw, atos kusina pamahaw dito. Babae, gwapa, di mo gani ka kamamang hugas o plato. Sermon pa ni Kuya nako. Nadala si Kuya sa kong script ug medyo maayong pagka-acting nako. Pero dito tanan scripted akong gibuhat. Gisulti na ko niya dili tanan nga scripted kay katunga ato tinuod gyud. Tinuod nga na-crush ko kang Bianca. Gipalabay sa nako ang pila ka adlaw igo mahuwasan si Kuya. Usa pa ko nananghid ngadto niya nga dun ako'y lakwon. Timing sab kaayo nga naayo na ang akong sakyanan. Alas 4 sa hapon, niabot na ko sa kumpanya nga gi-applyan ni Bianca. Namasin lang ko nga nadawat na siya. Kanya, nag-start nag-duty dito. Ang usual na tinggawa sa work kay 5 p.m. pero nilapas na og 5, wag gihapon ko'y nakitaan nga Bianca nga nigawas. Nakita na ako ang mga empleyado nga nanggawas pero walay Bianca. Naguna-una ako nga basin og wa siya madawat. Mao nga sunod na kong buhaton at tuon ako siya sa ilang balay. Padung na ako moadto sa ilaha diha ko'y nakitaan nga babae nga taas og buhok ug nga kulungon unya gihapak pa sa hangin mao nga gisayo-sayo sa hangin ang iyang buhok. Mao'y ako nagustuhan. Paspas ko nga nakalukso sa akong nga gitaguan unya nidagan para tagbuon si Bianca. "Hi Bianca," matud pa nako niya dungan sa pag-smile. Nikunot ang iyang agtang din ingon nga, "Nagunsa man ka dinhi uy?" Medyo singhag na sab nga tubag ni Bianca nako. "Siyempre, nagunsa pa man di ay di para kuhaon ka og ihatod sa inyo." "Giyon sa nimo pagabaw nga nadawat ko dinhi. Bilibag yun ako nimo oy. Kisa ganito pangani mo?" Pangutana pa niya nako nga medyo ni smile na niya tong higayuna. Ako di ay si Jacob. Pailan ako niya dungan sa pagtunol sa akong kamot para makipag-shake hands. Unya, human mi naglaman no? Gidaan ako siya sa giparkingan sa akong sakyanan. Uy gipasakay og nisakay ra man pud siya. Diya nakasakay ni siya sa akong tupad. Doon na panigisulti nako. "Saludo ko sa imong pagka mananagan Jacob. Nakatagan ka nga nadawat ko trabaho diri. Pero ang wa nimo matagan nga doon na nako'y uyab." Mura kong natukan sa kong nadungog gikan niya. Straight o way pugong-pugong sa diay ni nga musulti. Pero nasubo kayo ko sa iyang gingon nga doon na siya uyab. Wa pa gani ko kasugod, palpak na dayon. "Aw, okay lang o nakay uyab. Wa man sa kumingon ni mga uyab nimo ba? Tubag pa, nako, pawala sa kauwaw." Aong giaton si Bianca sa ilaha pero dito ra sa layo. Matod pa niya nga nakuno sa balay ang iyang ate nga strikta og masuko og doon na siya kuyog nga lalaki. Nalipay ko sa akong nadungog, meaning to say na makakranin siya nako nga doon ay uyab. Sa iyang baba nagikan nga masuko ang iyang ate nga maguyab-uyab siya. So kaniya to kutob sa kong mahimo magsigog atang ni Bianca sa iyang trabahoan para ihatod sa ilang balay. Ingon na niya to pirmi ang eksena namong duha. Amot ba nga turpe man kay ko kung si Bianca. Di ko kaingon. Ultimo pag hagad niya date sa gawas. Di malitok sa akong baba, Papa Joe. Si Manny ang nagpugos na ako nga hagdo na gyud og date si Bianca sa gawas. Mao nga nangurso na lang gyud ko. Niya to nga sunod na mong panakita. "Sa Saturday ba? Manlag ta? Wa bitaw kay work sa Sunday." Matud ko pa niya. "Ha, makikapag-date ka nako?" Pangutana pa niya nako. "Unta, kung di ni mo'y kalain, hangout lang gud ta sa mga suki nga resto bar. Antom sa akong best friend og iyang uyab.
para mapaila-ila sa tika nila ba. Matod ko pa. Salamat sa Ginoo kay nisugot si Bianca. Actually, di man nilisod istoryahon. Ako lang yun ang torpe ug mapanuko og hagad niya. Sabado sa gabi, nag-abot mi sa bar kay lagi dili mo sugot si Bianca nga sunduon ako siya sa ilaha kay naa ko no ang iyang ate. Normal nga late night party ron ta nga kauban mi si Bianca. Mani og iyang girlfriend. Pero wa madugay diay niabot nga grupo sa mga kalakinaan nga kiat kayo, mga hubog. Hubog na silandaan ug halata nga gikan sa laing bar. Nag-observe lami sa mga lihok sa mga lalaki. Kay sige sila bugal-bugal sa mga babae nga moagi silang tungod. Luoy kaayo ang mga waitress kay tsansingan nila og hikap-hikap ang mga kamot. Sa mong tanan nga way nahimo, wa ko mag-expect nga si Bianca di ay mas isog kaayo. Kay siya rin nakahimo pagbadlong sa kalalaki nga nanghikap sa kamot sa waitress. Murag kay lako na ang waitress kay paduong naon ta hikapon ang iyang sampot sa hubog nga lalaki. Pero paspas kay nakaduol si Bianca unya gipalayo niya ang waitress unya siya natubang sa mga hubog. Sexual harassment naman na inyo ha, uy. Sulti pa ni Bianca nila. So may panulti ni mo niya, miss. Sexual harassment ka diya. Kasi nasuya ka kay, usuman gusto ni mo kay among hikapon. Tubag pa sa mga lalaki. Dayon ngisi unya iyang mga kauban nagsigi sa pangatawa. Ako'y gikulbaan sa gibuhat ni Bianca, Papa Joe. Mao nga ako siyang gidalig duol unya gibitad ang iyang kamot para ipalayo. Pero igo rang giwaklin ni Bianca ang akong kamot dayon gitubang sad ang mga hubog. Kamo ba? Ayaw na ninyo usba ha ang inyong gibuhat ha. Abi kay ubos ninyo inyo lang bastuson. Hala, pangay mo sorry sa waitress. Sugo pa ni Bianca ngadto nila. Pero imbes mamino kang Bianca ang mga batanong lalaki, giduol naman hinuon ang waitress nga ilang gitripan. Moto nga nidali og dial si Bianca siyang cellphone kay manawag ko na siya pulis. Pero wa pa gani siya ka-dial, gilabni sa kalalaki ang cellphone ni Bianca. Unya gilabay sa simento. Wala ko na mao ang self-defense pero nidasmag ko sa lalaki nga naglabay sa cellphone ni Bianca. Kay mahadlok ko, basin si Bianca ang ilang isunod og atak. Nitabang na sad ang mga kauban sa ilang grupo. Si Manny nga kung nabawan nga talawan gyud kaayo nga mga ingadto nga gubot. Wa gyud mo tabang nako. Pero nanawag siya mga guard o mga bouncer nga dalipod kayong nakauwang. Pero daghan ang mga lalaki, unya duha ra ka guard. Daghan na kayo mga bituon nga akong nakita tungod sa mga sukmag o patid nga akong nadawat pero usara gyud ang akong nakita. Sa akong pamati nako, mura kog nakita og savior. Si Kuya Robin. Si Kuya Robin ang niabot kay gitawgan diay ni Manny pagsugod pa gyud sa kagubot ug nataymingan nga diha ra sa duol sa bar. Pagkakita ni Kuya Ruben nga nagkahandusay na ako sa sahog, unya naay duha ka lalaki nga nagkupot nako, murag yun og superhero nga isog kay nga niduol, unya murag nagpunit og stuffed toy si Kuya Robin. Diyang gipamunit niya ang duha ka batan-on unya gilabay. Maupod ang pag-abot sa mga kapulisan. Gidala ko ni Kuya sa ospital ug didto na sad nako nakita ang grabe niyang concern diri nako. Ay nagpalabig ka balaka kuya kay mga bunog raman ni mawa raman ni after pila ka adlaw. Matod ko pa niya pero wa siya motubag kay concern kay siya nako. Kung unsa kuno'y sakit sa akong lawas. Kuya, karon pa ko nimo maayo mo day ka mga mutsa. Ug salamat po di ay sa pag-rescue nimo nako. Hinuon kaya raman taton nako kung usa-usa lang nagtabang mangod sila. Ay, niandar po ng burit nimo. Gina na biya ang tatika ha, nga mag-practice ka og self-defense. Pero wa man kaminaw, kay mas gusto man nimo nga mag-practice ka computer games og away. Unya, ang saban Jacob, nakatabang na nimong kamayon mo mudua og computer. Pagkahumanog siya mo ni Kuya, gitunol niya ang bagong cellphone nga dugay na nakong ipangay niya. Para asa ni Kuya? Pangutan ako pa. Para na daling maayo imong mga bunog, tubag pa sa kong Kuya Papa Joe. Unya mao po'y pag-abli sa pultan sa kwarto, unya ako nakita ang naong ni Bianca. Wa makabantay si Bianca nga naa sa daplin si Kuya Robin. Kaya nagtuo siguro siya nga nurse kay unsaon favorite outfit man sa ni Kuya ang all white. Nidilisog duol si Bianca nako mabalakon nga nangutana kung si sakit sa kong lawas. Okay na ko Bianca. Mas nisamot pagyud ko ka okay nga niya ka.
Oh, para nimo ni ilis na nabuak ni mong cellphone. Matod ko pa niya dahil tunol sa bagong cellphone nga hinatag ni Kuya Robin. Tinod ka, ako na ni. Ayaw lang maikog ko. Padili-dili pa niya Papa Joe. Para imo gyud na, saan man na ako pag-contact nimo ug wala kay phone. Pakit-cute ko pa. Si Kuya Robin nga nas kong likod nangunot ang mga mata sa kasuko nga akong gihatag sa lain ang iyang regalo para nako. Unya paglingin ni Bianca kang Kuya Robin, diya pa siya nakarealize nga dili day ni nurse. Diya pa siya nakapamilyar nga akong brother di ay. Ay, hi sir, mayong buntag. Pangatahuran pa ni Bianca kang Kuya Robin. Nitando po si Kuya, unya ni smile gamay. Sir, okay rin nimo nga gihatagan kong cellphone ni Jacob. Pangutan na pa ni Bianca sa akong Kuya Robin. Kay ba ako nga dili okay kang Kuya, pero wala naman siya choice. Kay di po siya ganahan nga maulawan ko. Oh, sure. Okay na kayo. O kung mao na gusto ni Jacob, siya matuman. Pagawas na ako sa ospital, pila ka semana sa nga nagpaalim sa akong mga bunog, hangtod nga napapas ang mga lagum o yelong marks sa akong naong og bukton. Si Kuya Robin, siya mismo ang nagatiman nako. Wa ni mo sugot nga mo drive ko, mao nga wa na ko kakuha ni Bianca sa iyang trabahoan. Pero okay lang kay magsige man mi og video call ug mag-chat nga halos wa nay kapul-anan. Daghan na kay mga naistoryahan pero sa kadaghan namong topic, wa gyud ko makaingon sa kung tinuod nga gibati niya. Nakabantay na sab si Kuya Robin sa munduhan ni Bianca. Ug matud pa niya nga okay na may in love. Basta siguraduhon lang yun nako nga di ko masakitan. Kuya, ikaw di ay na in love na ka? Pangutanan ko pa niya. Siyempre, sa una, dito pa ko sa China, pero pakyas ko sa akong love life. Mubupan yan tubag Papa Joe. Kuhan manggod Kuya Robin, doon ta ko'y favor ni mo ba? Total, nakagraduate naman ko. Pwede na ko magminyo. Sus, nabugwak ang kape nga giinom ni Kuya Robin. Doon na rin kayo, uyab. Kamu na ba si Bianca? Pangutana pa niya. Dili pa. Huwag gani ko kaingon, pero padung na. Tubag ko pa. Ang response ni Kuya mao nga pagwaphuwap sa akong ulo. Kuya, kung minyo na ni Bianca, pwede may motipon ni mong puyo. Dako bitaw ni imong balay. Di mo ko gusto mabuwag ni mo, bisag na ako'y kaugalingong pamilya. Naglibog ko nga nung murag kahilakon si Kuya. Dahil ningon ako nga, pwede kayo nga nagutang dili. Mapo na akong gusto, nga motipon gyapon ka nako bisan nagminyo na ka. Mapo na gisaad nako sa namatay na tong amahan nga, di giti ka, biyaan di ta magbuwag. Bisan nagmuabot pang panahon nga, pareho na tang dunay pamilya. Pero sa tanaw na ako Kuya, maunahan pati ka. Ug basin pagani maulit taong guwang pa ka. Kaya wa man jud ko kakita nimo na ibabay. Aw, kumaw na. Aw, mapun-an akong labhanan. Daghan akong lutuon ug limpyuhanan. Matod pa ni Kuya, dayon na kinataw-anay dayon minduha Papa Joe. Mas nisamot pa nga mga ka-close ni Kuya Robin. Pinangga gyud kay ko niya ug love sig kay nako si Kuya. Nindot na kayo ang gibati nitong higayuna kay okay na si Kuya nga magminyo ko. Ang problema na lang kay wa pa gani ko makaingon sa kuminyuan nga si Bianca. Usa ka adlaw niya na gikasabaan na sab ko ni Kuya kay doon na nasab kunoy nawa nga car stereo sa among usa ka customer. Di ba ikaw may last ka nagtrabaho dito Jacob? Wag yung kakabantay nga nawa ang car stereo niini. Dili ni first time baya. Daghang mga higayon nga nawad na ta og car stereo. Matud pa ni Kuya nako. Ambot lang ka Kuya no kay basin og doon na siguro kawatan diri sud sa atong shop. Tubag pa nako niya. Dako kog salig ani nga akong mga tao. Kauban ko ni sila, dugay na. Matud pa ni Kuya Robin. Ako rin ginakuna o gi-analyze ang mga tao nga sud gawas among shop. Gawas sa mekaniko, ni Kuya, ug mga sinaligan kay niya. Ako ug si Manny ragyod ang makabasta-basta og sud gawas sa mong balay. Pero nakaila ko ni Manny, nagkuyog na mi sukad pagkabata. Dili nihilab tanon og kamot, pero way kumo sa pag-try pagpangutana. Di ko gusto nga maproblema si Kuya. Lisod ug dunay masagol na muduha nga di kasaligan.
Kisa kay labtanon diri sa shop sa? Kadaghan naman nawada og car stereo si kuya. Nasuko na ba si kuya? Ingon siya nga kuyang masakpan ko no. Ang kawatan kay iya ko nung bali-balian og bukog. Patay mali siya ko pa nga sulti ni Manny diyang niabot ni sa shop ug nagsige katang sa akong gibuhat. Nakita ko dayon si Manny nga murag nawa sa focus ug gipaningot Papa Joe. Dagko arabag masos ni Kuya Ruben gahi itong mga kumo. Padayon ko pa mga hadlok ni Manny kay sure na ko nga siya nangawat kay base siyang reaksyon, sobra siya ka guilty. By Jacob, sa tinod lang ako ang nanguha sa inyong car stereo. Unsa? Ikaw ang kawatan, maluibon kang dako, sobra pa ta sa igsuon, pinangga pa kang kuya niya. Tagaan pa gani kagkwarta niya, niya, nakaako kang ngamunay na mo. Di ko katuo sa giangko ni Manny. Naglagot ko niya at the same time, nabalaka ko. Ug unsaon siya ni Kuya Ruben kung mahibawan siya nga siya ang kawatan. Pero sa kalit lang, nihilak ni nga murag batang way buot si Manny. Nakailabi ka nako by Jacob nga di ba ko kawatan, di ba? Nagdungan tagdako, kabuutan nako Nabuhat raman to nako ang pagpangilabot kay wala jud ko'y kwarta. Gasto kay ning magkauyab tag sosyal nga babae Kuwang ra kong allowance o para ba ko'y trabaho. Unya, inig-ingon ni Lizzie na ako nga mga pimi. Di man na siya makontento og 3-in-1. Sa mahalon magid nga coffee shop siya mo adto. Plus, kaon sa gawas. Di ra ba mo kaon sa fast food kaya acidic siyang manok. Plus, mag-shopping pag yun. Kung ikaw, Jacob, sa may buhaton nimo, makaya nimo nga di mahatag sa imo ang love of your life ang iyang gusto? Dili, di ba? Taas pang drama ni Manny, pang teleserye na lang ang dating, dahang hilak-hilak pag yun. Hapit ko nadala siyang acting pero nakasabot ko nga di po ko gusto nga mabalian ni bukog ni Kuya Robin. Di ra ba ko ka-relate ana Manny, kay kabaw pa kang awab jud ko'y uyab. Mapagani ko kaingon ni Bianca, mo na problema nako. Mo nga kinahanglan tabangan ko nimo nga mauyab nako karon si manahan na si Bianca kay kung dili sumbong yun kang Kuya Robin. Kanar day, simple ka na I-promise na ko nimo by Jacob nga karong si manahon na, mauyab nimo si Bianca. Pagkaugma niya na, doon na day gihimong lakang si Manny para namo ni Bianca. Nagset ni siya og blind date na munduha sa usa ka cozy restaurant. Wa ko masayo doon sa gibuhat ni Manny basta pagkita mo Bianca, ningon dayon siya nako nga, "Kasweet nimo Jacob, Nya, paraygon kay tingog, unya na shock na lang ko kasi Bianca pa mismo ang niuna og hug nako. Wa ko magdahom nga ingon ato lang di ay kasayon nga maako si Bianca. At last, kami nagyud officially. Naako nagyud ang babae nga naa sa kong damgo ang akong first love and last love. Sukat nga nagakami ni Bianca na ningkamot yun ko nga mahimong usa ka perfect boyfriend. Sweet kay ko og gentleman kang Bianca. Dili na ako masulti tanan, basta grabe akong effort nga gipakita niya. And by the way, why nasudlan? Napudi ay ang terminology na mo Papa Joe nga way lain, kundi ang linapay sa leon o karnero. After 5 months na muyab ni Bianca, nakadecide ko nga panahon na para i-formalize ang among relasyon. Sa tinod lang, dugay na ko gusto nga musulti kang kuya. Sa una, katungwa pa may relasyon ni Bianca. Kusog kayo ko magaragara kang kuya. Pero di ang tinuod na gyud nga nagkakami ni Bianca. Ambot ba nga murag mauwaw naman nung kumusulti ni kuya. Ako'y sulti kung di mo kaya. Matod pa ni Bianca. Abi na kong nag-joke na ni siya pero gitinuod gyud niya. Kaya paguli na ako, sa mua ni kuyog siya o siya ko ni musulti kang Kuya Robin. Nasyak si kuya pagkadungog mismo ni Bianca pero nakabawi raman po ni Dayon. Well, nakita na ko sa inyo mga mata nga love ninyo ang usugusa. Kinsa man ko mubabag sa kalipay sa kumanghod. But first, I need to meet your parents, Bianca. Matod pa ni kuya. Pareho naman patay ang akong parents, Kuya Robin. Si ate na lang na ako ang kauban sa balay. Kami na lang duha nagpuyo sa amua. Tubag pa ni Bianca. Tuod man, giset ni Bianca ang meeting nila ni Kuya Robin o siyang ate. Samtang nilakaw si Kuya Robin, ako ang iyang gibilin sa shop. Wala abtig 3 ka oras, nakabalik na si Kuya Robin o niya dito min niya naabti sa kwarto ni Bianca. Lahi na ang itsura ni Kuya Robin.
Di na ko mabasa, murag confused, bothered, problematic ug puno sa kasubuang naong. Sa tanaw nako, mura pagani ni og kahilakon nga wa ko makasabot. Kuya Ruben, unsa man nakita mo sa ate niya? Unsa may sulti niya, okay ra niya no? Kay pinangga sabi akong ate. Gusto sab niya nga malipay ko. Excited pa nga ingon ni Bianca kang kuya. Yes, nakita mi. Ug mo ni ang akong problema karon. Dili na pwede magpadayon ang inyong relasyon. Pareho mi nakuratan sa iyang gisulti. Unsa? Nagbinuang sa kuya nga naman. Nganong di pwede nga kami si Bianca? Nakay na diskubrihan kuya pagkita ninyo sa ate ni Bianca? Di man kami igsuon sa gawas ni Bianca. Dalang joke-joke raman ang tato nga ako Pero seryoso si kuya nako. Nasuko na hinuon siya nako. Wala daghang pangutan na Jacob. Basta mao na akong hukom. Ug ikaw Bianca, I'm sorry to say this. Pero pwede ka na mo pauli sa inyo ha. Ug hinaot pa nga, di na mo magkita pag-usab ni Jacob. Huwag ko mag-expect nga mao katoy na itabo. Di ko makadawat sa gingon ni kuya. Ug si Bianca sab, matod pa niya sa among text nga gibawalan sa kuno siya siyang ate nga makikita nako. Na-analyze na munduhan ni Bianca nga basin og managkaila si Kuya Ruben ug ang iyang ate. Siguro doon na sila kagahapon nga sakit mao nga ilaming giangin silang past. So kaniya to wa na kumuhunong sa papanayupo kang Kuya Ruben kung tugutan mi nga magkita ni Bianca. Kuya, please. Kung unsa may inyong rason sa atin ni Bianca, ayaw lang mig i-appeal please. Dili man kami igsuon so nganong gibawalan man mininyo. Nagminahalay man minduha. Matod ko pa, ngadto niya. Doon sa bukog ang tingog ni kuya nga nitupa ang luha nini samtang nitubag nako. Jacob, dili ko perfect ang pagkamaguwang. Pero kutob sa akong mahimo, gibuhat kong tanan ang pagmahal diya nimo. Ang paghatag sa mong gusto. Pirming ikaw ang mauna before ako. Karon lang ko mangayag pabor nimo, please tumana lang ko this time. Unsa may ako mahimo? Di ko pwedeng papakyason o pasakitan si kuya. Di ko gusto nga ma-disappoint siya nako. Pero si Bianca maugyod ang nangitag pamaagi nga makakita mi sa tago-tago. Sa sod sa motel room ni Bianca pero mi magkita para sure nga way makita namo. Feeling na ako doon na sila kagahapon si ate o kuya Jacob. Basin uyab na sila sa una pero nagkabuwag mong gusto po nila nga ila sa tambuwagon. Matod pa ni Bianca nako. Oh, sakto ka. Mosa na akong pangabpas nga. Uyab na silang duha sa una. Nagkahinigugmaay na sila. Ug ambot, usang itabuha nga, nagkabuwag sila. Unya hate na dayon nila ang usag-usa. Tumpak. That explains nganong hangtod karon wa maminyo si ate. Di sad mo entertain og mga suitors. Matod pa ni Bianca. Ug si Kuya Ruben, planong magpakaulit taong guwang. Sure ko nga wa ni ka move on sa iyang past which is ang imong ate. What a small world. Sa tanang tao na timing pagyuta nga managkaila nga itong mga maguwang. Ug di kay simple nga managkaila lang. Doon na pagyud dislay past. Katong tanan nga haka-haka na mo ni Bianca kay wa magyumay kasahuyuran sa tinuod. Nanong ilaming bawalan nga magkita pero way makababag namo kay magkita magyuminduha. O kasagaran adto mi mo diretso sa motel or pension house. Pero wa madugay ni resulta nga among pagsigig date sa private room kay mao nalay among nadiskubrihan nga mabdos na si Bianca. Forte niyang hilak kay parehoming nasayod nga against kaayo sa among relasyon ang among isig ka maguwang. Wa ko laing naununaan, giato na ko silang balay si Bianca o giatubang ang iyang igsuon. Te, doon na tami isulti ni Bianca nimo. Matod ko pa sa iyang ate Alana. Nakaibawan ako, buntis si Bianca. So sa may plano nimo, tubag pa sa ate ni Bianca. Ako siyang pakaslante. Kaya nagminahalay man gud mi. Ipaunsam na nimo nga, naanaman gud na, nagbunga naman ang among gugma. Tubag ko pa. Bunga sa inyong mga mata. Mga pasaway munduha, di ba? Gididaan ko na ikaw, Bianca, nga makikita ni lakiha. Pero nagpadayon lang gyapon ka. Di gyud ka masugod ati Alana nga minyuan ako ang amahan sa kong anak. Matod pa ni Bianca nga naghilak pa. Musugod ko.
magpakasal magamo, pero sa ka kondisyon. Nga ikaw Jacob o Bianca, ari mo motipon nako. Sa kondisyon nga gihatag sa atin ni Bianca, una na kong concern mao si Kuya Robin. Ang naitabo nga musugot siya nga makasal mi si Bianca pero mabiyaan ako si Kuya Robin. Usa may kagool nimo nga kadako na nimo Jacob, di naman ka bata nga magsigdikit na nimo kuya. Nagkamao naman gani ka muhimog bata. So, dapat lang mubiya na ka sa mong pamilya. Kaya mo man ay normal nga buhaton kung musud na kagkaminyoon. Isog pang sulti ni Ate Alana. Samtang nag-drive ko pauli sa mong balay ni Kuya Ruben, nagunahon ako sa kamingaw na ako kung biyaan ako siya. Ako ninamduman nga sukat pagagamay pa na ako. Gusto na ko nga makauban siya puyo. Unya, karon nga natuman nga magkalagyo na pod minduha. Di apay usa ka butang nga gisulti si Ate Alana nga nakapalibog na kog taman. Wala problema nga biyaan ni may mong kuya kay di man mo igsuon. Pinunita na si Robin sa mong papa. Ikaw ra ang tinuod nga anak sa mong papa Jacob. Nipauli ko sa balay ni Kuya Robin. Unya, ako siyang naabtan sa mong sala. Kuya Robin, wa kaya nga isulti nako? Di ba ko nimo sultian sa tinuod? Unsa man gyud ay ang inyong kinabuhi sa China? Unsa man gyud ay imong kinabuhi o unsa sa imong kinabuhi si Alana nga nasuko mo kayo siya nimo? Sunod-sunod ko pa nga pangutanan niya. Ha? Unsa ko ng mga pangutanaha gud? Tubag pa niya. Ingon si Ate Alana nga di ko noti ka tinuod igsuon. Musugot siya nga magpakasal mi ni Bianca. So sa kondisyon nga dili na ko makikita nimo. Gusto niya nga isalikway ti ka. Pero di na ko na mahimo. Bisan pa tinuod og ang iyang giingon nga di ta igsuon, I don't care. Di ti kay baylo og bisan kinsa. Di ti kabiyaan Kuya Robin. Naginagsanay minduha ni Kuya Robin, samtang pareho nagtuo ang among mga luha. Paghuman, gisaysay niya ang iyang kaagi, ang tinuod nga kinabuhi nila kaniadto sa China. Including sa klase silang negosyo sa kung papa nga usa ka illegal, and how they both protected me. Mao nga tagsara kayo sila magpakita nako. Yes, Papa Joe, sakto usab mi sa among pangagpas ni Bianca nga managkaila gyud sila sa una pa. Sa China sila ni Kuya Robin ug Ate Alana nagkaila. Ug di lang kay kana, magkarelasyon silang duha og nagplano na unta magpakasal kung wa pa nahitabo ang trahedya sa ilang kinabuhi nga mo'y hinungdan nga gikasilagan nila ang usag-usa. Niya itong higayuna na hibawan ako ang tinuod nga pagkatao ni Kuya Ruben o sa akong amahan. Daghan ko na-discoveryan nga mga bad side and good side na pud. Pero bisan og gamay wa ako'y kasuko or bad feelings sa kong kuya o papa. Gidawat na kong tanan kung unsa sila sa una. Okay na mi nga managigsuon pero nga ako kasing-kasing padayon nga nagdugo. Pila ka buwan naming way balita si Bianca. Putol ng tanan namong komunikasyon. Gibisi na ako ang kagalingon sa trabaho sa among shop. Dungan sa way puas nga pagkwinta sa mga adlaw. Nitong adlaw nga eksakto 9 months na ang tiyan ni Bianca, siguro ko nitong panahon na way siguro nakapanganak na kini. Unsa kaha ang bata, babae ba o lalaki? Di gyud ako malikayan nga mokalit og tuo ang akong mga luha. Nakitaan ko ni kuya nga naghilak, mo nga iya kong giingnan nga. Ngayon di man ni mo tuon sa balay si Bianca. Ikaw pa maghihapoy amahan sa bata. Sige naman ko balik-balik sila kuya pero wa may tao. Murag wa masala sa ilang gipuy-an. Tubag ko pa. Ay kaguli, kaysa kasagaran sa problema. Kung magsigag pangitag solusyon, di yun na masulbad. Kung imo nang pasagdan, masulbad na nagyaha. Tambag pa sa kong kuya din ako, Papa Joe. Bilib ko sa prinsipyo ni Kuya Robin. Tinod yung tanan niyang gisulti. Kaya ang sunod ng pangitabo, mao naman di ay ang happy ending sa akong istorya. Usa ka adlaw ni Ana nito nga sa magipuyan si Lana ug Bianca nga nagkugos sa gamayng bata. Usa ka cute nga batang lalaki ang akong anak, Papa Joe. Mao kini ang nahitabo sa panagtagbo niadtong adlaw. Pagsud nila sa sala, igo lang nagtinutukay sa ilang duha ka mga mata sila si Kuya Ruben ug Ate Alana. No questions asked. Walay words nga nanggawa silang baba. Ang halata ra gyud kayo mao ang ilang gibati sa sugusa.
Nag-communicate sila, pinaagi sila mga mata. Unya nagdungan sila panlakaw o niadto sa mong biranda, unya peaceful ang ilahang panag-istoryohanay. Niyon nang lamiglili si Bianca nilang duha ni Kuya diyang nihilak ang bata nga akong gikugos. Nilingi si Kuya Robin o Ate Alana diyang nakabati sa kusuging hilak sa bata mo nga na mahawa mi sa among itaguan ni Bianca kay nasakpan naman noon nga nangukoy mi nilang duha. Pag human niadto nisugot na si Ate Alana nga makasal na minduha ni Bianca. Og tuod man nakasal mi unya nisugot na pud siya nga adto mi motipon sa balay ni Kuya Robin. Naobserbahan namong close na sad sila ni Kuya Robin ug Ate Alana. Sila ra gyud ang nasayod silang love story. Lahi sad ang ilang istorya. Sa pagkakaroon padayon pa ko pag-convince lang duha nga ipadala sad ang ilang kaagi kay nakasiguro gyud ko nga magustuhan kini sa imong mga suking tigpaminawan. Usa sa dili nako malimtan nga pagtulunan sa kinabuhi mo ang gingon ni Kuya Robin nako nga when things get rough and you feel suffocated, don't move forward. Instead, step back and give way. Let the problems find its own solution. Daghang kayong salamat Papa Joe ginaot paunta nga daghang kapag matabangan nga mga tao nga makakuha og moral lesson sa imong mga programa sa YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories ug ma-apply nila sa natagsa-tagsa ka kinabuhi. Dini nilang kutob and more power, imong magtatampo, Jacob.